Kung aduna kay gugma sa pagpananom, aduna pud kay paabuton nga makaon. Hello, good morning everyone. I am Mrs. Joaquina P. Canino, the principal of Ubuhan Integrated School. I'm very happy and thankful for our children. Naka-organize sila, gitawag og 4-H Club for them to prepare themselves in the future nga someday mahimo silang entrepreneurs sa ilang tagsa-tagsa kakaugalingon sa pag-apply sa ilang knowledge in terms of food production and food sustainability for them to earn a living and become productive citizens in our country. May buntag ninyong tanan. Ako si Dorothy Irmoga, 15 years old, nag-ieskwela sa Ubuhan Integrated School. Isip usa ka presidente sa Ubuhan Young Dreamers 4-H Club. Kinin naghagit ka nako og dako, isip usa ka estudyante. Being part in this club, daghan kayo kong nakatunan. Una na ana ang gitawag natong time management sa tanang butang. Ikaduha, plan your activity on that day. Ang ikatulo, how to be a good leader and a follower to them. Lastly, I believe that farmers are the hope of our country because they are the backbone in our economy. Sa mga kabatan-unan karon, hinaot unta ko nga dili ninyo hikalimtan o ipangsantabi ang inyong mga nakatunan dinhi sa 4-H Club organization. Please apply it in your home and later on, you realize how it helped and useful to us. I do hope nga daghan pa mga kabataan nga ma-encourage nga mo join the 4-H Club, which is head, heart, hands, and health. Ngayong buntag sa tanan, ako dahil si Sitzel Gristi Langgamen, 12 years old, nag-eskwela sa Ubuhan Integrated School, grade 6 pupil. Ako ang Vice President sa Ubuhan Young Dreamers Federated 4-H Club. Mapasalamaton ako nga nag-organize ang among 4-H Club tungod kay nadungagan ang among kalaman sa pagpanguma o unsaon pagnegosyo. Manghinaot ako nga ang suporta gikan sa among mga teacher magpadayon og sa LGU Sagbayan og sa OPA. Hinaot ipadayon kini nga programa ang suhid sa malampusong mag-uumang bulanon Young Farmer Organization ug adunay dugang nga ayuda sama sa trainings and seminars sa kabag-uhan sa panguma, mga gamit sa panguma, binhi ug uban pa. Aron madasigon kaming mga kabatan-unan kung adunay suporta gikan sa LGU ug sa probinsya. Isip usa ka batan-on nga gimatuto sa eskwelahan, dako kini og gikatabang kanamo. Ilabi na karong panahona ang mga kabatan-unan nalulong na sa mga gadgets ug nalimtan na ang importansya ug gugma sa panguma. Diin mauunta ang prioridad nga mao ang pagkaon. Kay kung aduna kay gugma sa pagpananom, aduna pud kay paabuton nga makaon. Akong panghinaot nga kining suhid sa malampusong mag-uumang bulanon or Young Farmers Association mapadayon o masustain aron sa paghatag sa atong mga kabatan-unan sa kadasig ug paghigugma sa pagpanguma. There will be a hunger mitigation in our province of Bohol.